ug madlangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DXMB Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. DXMB Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa punta. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes dinhi sa Radyo Sakto Pagadian, DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DXMB Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga gala, kumusta ug mayong buntag kanatong tanan? Adlaw karon nga Huwebes. Pizza DC Dom? 18. Limot man ta dong sayo paganing semana. Sayo Welcome dong, welcome sa atong programa DepEd Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Yes, thank you Sir Roms no. O karon kabuntagon na gani Sir Roms no. Pasalamaton kitag dako tungod kay ang Department of Education naghatag gayud og oras alang sa atong mga kabataan nga giyas mga ginikanan ug usaon nila pagtabang ang ilang mga anak. Yes. Og before ta magsugod dom ato sang pasalamatan ng atong labaw makagagahom sa tanan niyang mga grasya, mga blessings nga gihatag niya alang sa tanan. Dili lamang sa taga DepEd, lakip na especially sa atong mga kabataan nga bisan pa man sa atong nasinati nga kasakitan nining pandemya, padayon gyapon kita nga naglihok o baskog ang panglawas alang sa pag-atubang sa atong mga kabataan, especially sa ilang mga modules. Yes, Sir Roms no. Og ani ato agay nakita bisan ang ato ang mga barangay officials po no naningkamot pag-ayo sa pagsuporta aron mahatagan gyud og ayuda ang ato ang mga maestra o ang ato ang mga supervisors nga kanunay pud silang nagamonitor aron usab nga hatagan og hustisya ba ang mga kakapoy nga gipanghimo sa mga kahitasan diha sa Department of Education aron lamang mapaabot kining programa o gani Sir Roms no ang 54 ka barangay ning sakop sa dakbayan sa Pagadian kanunay silang nagamonitor especially ang mga barangay officials no nga maminaw ang mga bata niining programaha tungod kay daghan kay sila makutlog makuha nini. Yes, ato man ang makita sa Facebook sa nag-likes no daw na mga comments o ato nang gipasalamatan ang atong mga listeners. I know nga kana gikan gyud sa kinasingkasing sa atong mga listeners no nga naminaw sa atong programa DepEd Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Good morning to dom sa atong Schools Division Superintendent si Dr. Danny Cordova and of course ang atong Assistant Schools Division Superintendent si Dr. Moritza. Yes, Sir Roms no. Ato sa idugang usab ang ato ang duha ka mabtigol nga chief gikan sa SGODs si Sir Isagani Kabaho ug ingon pa man sa ato ang CID chief nga mao si Maria Jusa Peralta. Yes, good morning da ma'am. Ug karong alas 9 murag dunay meeting ang CID. O reminders tanang mga CID katong nasa field naog sa mo kay natay kadjut lang ang meeting pag human balik lang mo sa inyong field. No, kay importante kayo ang meeting ni sa atong CID chief. Okay, karong buntag Sir Dom, no? Yes. Sa di pa na to dawaton ng atong mga bisita, atong ipebalo no nga supposed to be karong buntaga ang imong partner si Ma'am Jeriel Casilaw. Yes. Pero tungod sa kakulian nga kalikayan kay busy kay sa senior high, manundan nga automatic kining ubos yung alaga Romy Sason mo take over unang kada adlaw ni agi ko diri ga monitor para makita na to unsay kulang kita ang mo fill in. Correct Sir Roms no. Og sa gani sa moa galing pagchatay gani kagabi insa nga pertingin naghana sa iyahang mga trabaho karon sa iyahang mga aplikante diha sa senior high school gapusot-pusot insa nga labad ang ulo apan naning kamot pag-ayo aron lamang mahimo pud ang mga trabaho nila o namo isip mga nagdumala sa eskwelahan. Yes. Okay. Atong unahon karon pag welcome ang atong unsa man siya kaning mga
second hand, di pa ni second hand. Mga banggitan ni si Roms no kay kini Alter ego. Mga mura ni secretary sa president ni si Roms no. Yes. Ang alter ego sa atong education program supervisor sa English, si Ma'am Josery Ann Basaya, niya ang yang alter ego dili si kanan. PSDS June Cantila. Sir June, good morning. Yes, good morning. Yes, good morning, Sir John. May buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Ilabi na gayud sa atong mga estudyante. Apil na sa atong mga pinalanggang ginikanan na nangandam sa pagpaminaw. Yes, maayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Ilabi na gayud sa atong mga estudyante, apil na sa atong mga pinalanggang ginikanan na nangandam sa pagpaminaw. Ug magtapag yun sa ilang radyo karon dinhi sa dakbayan sa Pagadian ug sa tibuok probinsya sa Zamboanga del Sur. Happy Thursday everyone ug welcome sa atong programa DepEd Pagadian Edukasyon sa Kabataan. Special mention di ay sa atong mga magtutudlo nga nandam usab sa pagpaminaw sa ato ang virtual inset karon. Nakaprint na batatanan sa atong mga certificates. Laban lang. Hashtag internet tamo. O sa atong mga fans nga updated sa atong FB page, shout out di ay sa akong asawa, Sir John. Hi ma'am, uban sa mga magtutudlo sa Balintawak Elementary School ug sa akong anak nga nagkaway-kaway karon. Hi love, Yuana Cheska sa Team PSDS nga naminaw karon ug sa ato ang Schools Division Superintendent Sir Danny Cordoba. Okay. Oh, permintig na Sir Danny. Sa akong binata, Sir Yowan, kumusta naman to no? Sige lang to na, moingon to. Hi Ninong, dugay na ko napakita. Okay. O kaninyong tanan maayong buntag. Okay. Ari po ta sa alter ego sa MAPI. Yes, Sir Roms. Ni Sir Hubert Bob Patriarca. Yes. Mao ni siya si Roms ang ato ang gingon nga banggiitan diha sa ALS kanunay ni nagamonitor. Yes. Siya pud ang isip focal person kay basin matingala ang ato ang mga tigpaminaw nang anong maghisgot man ay kanunay ug ALS unsa gid ini. Mao ni siya ang focal person sa ALS gani si Roms no ug kanunay ni ang gi-encourage ang atong mga kabataan. Atong dawaton si Roms. Yes. Ang ato ang maabtikon og kugihan nga supervisor si Ma'am Alilin Pancho. Public Schools District Supervisor Ma'am Alilin Sinya Pancho. Unsa nga district ka ganito, Ma'am Lin? District 5, District Sir Romy. 5. Okay. Yes, Sir Domi and Sir Romy, thank you for having us as your guest. Every Thursday, dinhi sa DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Sa atong mga kaubanan dinhi sa atong favorite radio FM station, sa atong mga magtutudlo, ug mga school principals nga nag-attend karon sa online and service training, especially sa District 5, atong mga active school principals, Doctor of Education Sir Oji Gavinia, Ma'am Christina Parot, Ma'am Babay Panyorotan, Ma'am Adelfa Emerald Makaumbang, and Ma'am Cherry Anito. Ug sa tanang namati o nagtan-aw ka nato karon, quality morning everyone. Ipaabot usab nato ang atong morning greetings ngadto ni Education Program Supervisor Sir Hubert Patriarca nga dili nato makauban karon tungod kay tuwa siya sa Zamboanga del Sur National High School nga nagdumala sa duha ka adlaw nga division training alang sa atong 33 ka mga magtutudlo gikan sa elementarya o sekundarya sa Special Program in Sports or SPS o Special Program in Arts or SPA. Magpasalamat kami pod sa atong maabtik nga principal nga si Sir James Marquez for hosting the said training. Kauban sa atong District 4 District Supervisor nga si Miss Maria Teresa Taranza. Ako usab ipaabot ang atong morning greeting sa atong mga magtutudlo sa Alternative Learning System or ALS nga nag-attend karon sa National Virtual Training on Goals and Capacity Development Program for ALS teachers ni Sir Romy. Okay. O sa tanang mga tinun-an nato sa ALS. Kami pod nagpahibalo sa tanang gusto magpa-enroll sa ALS Yes. nga open ang enrollment nato kada adlaw.
Visit lang ta sa atong mga barangay hall, diin ang atong mga matinabangon nga mga barangay chairman, barangay officials, kauban sa mga purok presidents, nga mao gayud ang nangunay sa pagtabang sa atong mga magtutudlo para madawat sa atong mga tinunan ang mga modules nga gigahin para sa ALS. And with this, daghan kaayong salamat sa suporta nga atong nadawat. I also would like to take this chance to congratulate our Region 9 teacher demonstrator in Science for ALS, nga si Ma'am Rosemary Ripolidon, ang atong mobile teacher from District 7, during the conduct of Region 9 capacity building for master teachers nga gipahigayon kagahapong adlaw. Congratulations to you, Ma'am Rose. Daghan salamat Sir Domi and Sir Romy sa higayon ug sa makausap pa maayong buntag kanatong tanan. Okay. Now, dita maglangan karon atong dawat pagbalik si PSDS sa Jun Cantila alang sa pag-introduce sa atong resource person alang sa learning area nga mao ang English. Yes, ang atong radio teacher karon usa ka magtutudlo kini siya sa grade 7 English Oral Communication and Context and Reading and Writing. Usa ka teacher 3 sa Otolinggi National High School ug 8 na katuig isip magtutudlo. Minggraduar sa kursong Bachelor in Secondary Education sa Western Mindanao State University. Ang atong radio teacher karon way lain si Ma'am Jane B. Rosales Bukol. Good morning, my dear students. How are you doing today? That's great. It's really good to feel great. Today is Thursday, March 18, 2021, and you are tuning in at MBN DXMB FM 105.3. Sakto! I am glad to have you for another episode of DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Pagpalanggo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. I am your English radio teacher today, Jinbi R. Bukol of Otolinggi National High School, making English easy and fun for you. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, ako kamong gihangyo sa pag-adto sa maanindot ug mabugnaw nga dapit. Aron hamong gaway ang pagpamati sa atong leksyon karong buntaga. Ay, humana ba mo o pamahaw? Kay kusog naman, sure ko, magkatarong jud mo og paminaw. Shall we start? So today, we will learn about multimodal text. Yes, you heard it right. Today, we shall learn about multimodal text and the different modes and meaning systems. In our past lesson, you have learned about fact and opinion. Fact is a true statement, while an opinion is a personal belief. Ug karong buntaga, atong i-discuss ang multimodal text. Ako mong gihangyo sa pagpaminaw aron atong masabtan pag-ayo kung unsa ning multimodal text. Are you ready? Okay, so go get your modules, paper and pen, and let's begin. Unsa di ay ning multimodal text? Familiar ba mo ani? Alright. Sa dili pa nato i-discuss ang multimodal text, ato sang tukion tagsa-tagsa ang mga meaning aning mga words nga may kalabutan sa atong leksyon. Una, multimodal text. Kini ang mga teksto which has two or more communication processes or modes. Multi, bukod pasabot, adunay duha or mas daghan pa nga mga processes or modes nga gigamit sa usa ka text. Sunod ang process. Process or mode is the way we treat text. Kung unsaon nato ang text or material.
There are basically 4 processes involved when we have text. It can be reading, writing, speaking, and viewing. So, if I'm sitting quietly reading a traditional print text with no pictures, that is a single mode of communication. Kay isa ra man ang mode na atong igamit, igo lang man ta nagbasa. But when we put pictures, video, music, and or speaking, we are adding another mode. So duha na kabuok modes ang gigamit. That is now what we call a multimodal text. Again, 2 or more modes of processes involved means multimodal. Again, 2 or more modes or processes involved means multimodal. For example, picture books, graphic novel, poster, comics, apil usab ang dance, storytelling, included usab ang animations, film ug daghan pa. Ikatulo, text. In academic terms, a text is anything that conveys a set of meanings to the person who examines it. It can be any object that can be read. For example, books, magazines, newspaper, a street sign, o bisan pa ang inyong mga self-learning modules and more. So anything nga imong mabasa o makita nga naghatag sa imuha og meaning, message, or information, mao kana atong gitawag og text. Let us all remember that text is not only in reference to paragraph. Bisan pa og sentence, considered gihapon na nga text kay naghatag man siya og meaning. Nasabtan ba ang meaning sa multimodal, process, or modes of text? Very good! Ka-bright yun aning atong mga grade 8 students. Uy! Just always remember that a multimodal text is a text that uses 2 or more modes of communication. For example, picture books. We consider picture books as multimodal. Kay aduna kini combination sa written linguistic o visual modes. Another example is poster. Ang poster adunay combination sa written linguistic, still image kon visual, o spatial modes of communication. Another one is comics. Aduna usab kini combination sa mga modes of communication nga written linguistic, still image, o spatial design. Can you give another example? That's great! You got it right! Karon, if nagbasa ka og libro na walay picture, matawag ba nato na og multimodal? Very good! Dili nato na matawag na multimodal text kay usara man ka mode or process ang atong gigamit, which is written linguistic. You are only reading. Pero kung ang libro na ay pictures, kana maoy multimodal text. Kay ang written linguistic nadungagan man og visual. Kay naa na may pictures or illustration. So, aduna nay duha ka mode ang gigamit sa usa ka text. Is it clear? Very good! Another example. PowerPoint presentation with attached audio and video links. Before, when we still have face-to-face classes, the teachers use PowerPoint presentation. Can you still remember? Di ba na ay projector si teacher? In the PowerPoint presentation, we see instructions, sentences, and other words, right?
The modal for this is reading. Sometimes, our teacher also make music for us to listen during classes, right? When we listen to music, we use audio, which is another mode. Also, there are times that our teacher link video clips to let us watch a video clip, right? Are we using another mode for this? Yes, we use the visual mode. PowerPoint presentation is an example of multimodal text because it is a combination of written linguistic, audio, and visual modes. Do you get the point? How about dance? Can we consider dance as multimodal text? Yes, of course, very good. Dance is also an example of multimodal text. Kay adunay combination sa gestures kung ang paglihok sa lawas ug audio wherein we hear music. How about ang animations of film kung mga salida, especially katong naay subtitle? Multimodal text ba ni sila? Kini sila may combination sa audio, written linguistic, space, and gesture to convey meaning. When we watch movies, we hear what they say, and we also read the subtitles. Earlier, with the given examples, we mentioned about the different combinations of modes in the text. Pero unsa ning mga modes? Unsaon nato pagkailaan nila? And how do they differ from each other? This time, to fully understand them, we are going to talk about the different modes and meaning systems. These 5 broad semiotic or meaning-making systems are used to talk about how we create meanings. So, kaning 5 ka mode and meaning systems, mao ang atuang lantawon kung pila sila kabuok sa usa ka text. Ay pa kita makaingon nga kana nga text multimodal or hindi. So what are these modes and meaning systems? Do you have any idea? That's it! These are written linguistic, visual, audio, gestural, and spatial. First is written linguistic. Written linguistic meaning concerns spoken and written language through the use of word choice, vocabulary, generic structure and grammar, and organization of sentences and paragraphs. For example, books, letter, invitation, articles, mga essays ug daghan pa. Written linguistic kaya mga sinulat man ni sila, okay? Written linguistic kay mga sinulat man ni sila, okay? Second is audio. Audio concerns the listening skills. Kanang imong madunggan. Example, music, sound effects, noises, ambient noise, and silence through the use of volume, pitch, and rhythm. Mahilig ka ba maminaw og music? How about drama sa radyo? Or even kaning ato ang school on air nga imong nadungog karon? Do you know that these are examples of audio? Yes, because you are listening. When you listen to music, drama, or even your mother calling you, that is already audio. Anything you hear is audio. Is it clear? Okay, dokie. So let us proceed to number 3, visual.
Visual concerns on still and moving images through the use of color, saliency, page layouts, vectors, viewpoint, screen formats, visual symbol, shot framing, subject distance and angle, camera movement, and subject movement. Ang visual naghisgot sa mga images nga atuang makita, either naglihok na or nagpundo lang. Daghan kang pwede magamit aron makahimog visual. Usa na ni ana ang color. For example, kanang mag-drawing ka, maghimog ka og poster or ganahan lang ka mag-drawing og mga cartoon characters. Another one is the use of camera. Diba? Mahilig na kaayo ta mag-selfie? Kani ang mga example sa visual nga atong gitawag og still image kung nagpundo. Now, how about the moving image? Unsa po na? Do you have something in mind? That's great! Examples of moving images are videos, movies, TV shows, advertisements, TikTok, o kanang mag-live ka sa FB and more. You see, visual is anything that we see, whether nagpundo or naglihok. Number 4 is gestural. Gestural meaning concerns movement of the body, hands and eyes, facial expression, demeanors, and body language, and the use of rhythm, speech, stillness, and angles. Ang atuang mga liho, ekspresyon sa nawong, o bisan pa man ang atong nilantawan, mao ka na ang gestural. For example, dance, acting, daily conversation, or performing in a theater, and more. Number 5, the last but not the least, is spatial. Spatial meaning conveys environmental spaces and architectural spaces, and the use of proximity, direction, layout, position, and organization of objects in space. For example, location of a place or standing in line. In addition, we also have types of multimodal text. These are paper-based multimodal text, live multimodal text, and digital multimodal text. Paper-based multimodal text include picture books, illustrations, textbooks, graphic novels, comics, and posters. Ang paper-based multimodal text nagpaila sa mga teksto nga adunay makita o mabasa sa papel. Sama sa mga libro, posters, comics ug uban pa. Live multimodal text, for example, dance, performance, oral storytelling that convey meaning through combinations of various modes such as gestural, spatial, audio, and oral language. Ang live multimodal text usab nagpaila sa mga teksto nga akto nimong nakita ug nadungog samtang ilang gibuhat ang maong aksyon. Kanang imuhang nasaksihan kung unsa ang ilang gibuhat. Usa niini ang pagsayaw na live. Naa ka nakakita samtang sila nagsayaw. And digital multimodal text include film, animation, slideshow, e-posters, digital stories, podcast, and web pages that may include
hyperlinks. Ang digital multimodal text usab nagpaila sa mga teksto nga nahimo pinaagi ang paggamit sa computer or mga gadget. Example ang mga salida, animations o PowerPoint presentation. Now, let us try to have an exercise. Go to page 2 of your self-learning module and let us answer the activity. Choose which type of multimodal text are the images presented. Write the letter of the correct answer on the space provided. A for paper-based multimodal text, B for live multimodal text, and C for digital multimodal text. Alright, number 1. Describe the picture. What is your answer? Correct! How about number 2? What is your answer? Correct again! And number 3, describe the picture. What is your answer? Very good! Perfect! Klaro na ba ang tanan? Okay kaayo. Importante na makahibaluta sa multimodal text because this is basically just all around us. We use this Importante nga makabaluta sa multimodal text because this is basically just all around us. We use this in giving and getting information. It is also an important aspect in education today as it helps us understand our world using any mode of communication. The modes of communication help us to be connected and communicate with each other. So we must be cautious and responsible in using these modes. Kining multimodal text, aniara ni sila sa atong palibot. Atuan na po ni silang ginagamit kada adlaw sa pagkuha o paghatag og mga impormasyon. Importante pud kaayo ning multimodal text sa atuang edukasyon karon. Kay dako kaayo ni sila og katabang kung unsaon nato pagsabot ang mga panghitabo sa atuang palibot sa mas sayon na pamaagi. Nakatabang usab kini na kita makakonect sa usag-usa. Tungod niini, kinahanglan usab kita nga mag-amping og responsable sa paggamit sa multimodal text. I hope you all have enjoyed our lesson today as much as I did. Thank you very much for spending your time in this learning journey with me. Salamat kaayo! Padayon sa atong pagtuon sa subject nga English, pinaagi sa pagpaminaw sa atong programa DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. Kada Huwebes, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Once again, this is your radio teacher, Jinbi, making English easy and fun for you. Good day, and to God be the glory. Okay, atong nabati Sir Dom, no? Atong nabati si Teacher Jinbi Bukol Vocals diha sa Ottolenghi National High School, Grade 8. Yes, Sir Roms, no, nindot kayo ang iyang pagtudlo, Sir Roms, gani, tinaw kayo, iya pag ganing gipasabot pinagi, bisaya pag yun akong Yes. sabtan sa itong mga kabataan. Correct. Katong giingon niya, this is your Teacher Jinbi to make your subject English easy. Yeah, correct. Naka-rhyming. Good morning, da Ma'am Jinbi. Oh, dugay na ko kabisita dito da. Sa una, paspas atong visitation dito for monitoring. Yes, So, Sir salamat Roms. kayo. Ano? Okay. Dayon si Roms, no, ato usab nga dawaton si Roms. Kining ato ang duha, ikaduha, nato nga magtutudlo nga maong magdimo sa MAPI si Roms, no? Yes. O kini nga maestra,
ato ning ihatag sa ato ang pinalangga nga supervisor siya ang mag-introduce ninyo sa kinigikan Sir Roms. Si Ka ato- PSDS sa Sinya Ampong Yes. Pancho. Kinsa kining maestraha ma'am ug asa gikan ug unsay iyang itudlo. Salamat kayo, Sir Domi. Karong buntaga, atong ipaila-ila kaninyo ang atong radio teacher sa grade 7. Week 2 ni siya, Sir Romy and Sir Domi. Nagtudlo ni sa San Pedro National High School, Pagadian City nga mupasabot ka nato bahin sa different kinds of instrumental music of Mindanao. It's different sounds and their different musical instruments. Atong paminawon si Teacher Novelyn Flores, and welcome to the world of music. Good morning, all grade 7 students of PAGADIAN City. How are you today? I hope you are doing well. Welcome to another episode of our radio-based instruction in Music 7. This is a 25-minute radio broadcast of new and exciting learning episode in our music class. I am truly grateful being with you for another music lesson over the radio. By the way, I am teacher Novelyn Flores from San Pedro National High School, and I am your radio teacher for today. I hope everyone is fine and ready for our lesson today, as we are going to explore new music lessons. Let's bring it on! Before we begin, make sure that you are comfortable while listening to our broadcast, and I hope you already ate your breakfast. I think everyone is now ready, so sit back and relax as we begin our lesson. Now, what was our previous lesson all about? Correct! You explored the vocal music of Mindanao. You learned the different types of vocal music of Mindanao. You also listened some sample audios of the vocal music of Mindanao. And finally, you analyze its musical elements according to its harmony and texture. So, what are the different types of vocal music of Mindanao? Yes, very good. The different types of vocal music in Mindanao are life cycle, occupational, and ritual songs. Good job, students! Do not forget what you have learned in our previous lesson. Are you excited? So let's proceed. To begin with our lesson, I would like you to listen to this instrumental music, and I want you to listen very carefully, and don't forget to take down notes on what are your observations in the music that is being played. Enjoy listening!
Does the music sound familiar? Can you recognize different musical instruments? What did you feel when you listened to the music? Oh yes, you heard it right. All your observations are correct. Good job, students! Our module for this week is entitled Exploring Music of Mindanao. Please have your module in Music 7 with you today while listening to me so you can easily follow. Thank you. The instrumental music that you have heard a while ago is an instrumental music of Mindanao. Our lesson for today will only focus in the instrumental music of Mindanao and its different musical instruments. Let's try to identify those musical instruments that you've heard earlier, and let's see what are their names and uses. There are two kinds of instrumental music of Mindanao. The first one is Kulintang ensemble. The Kulintang ensemble is a gong-based ensemble used by the Maguindanao and Maranao of Western Mindanao, the Tausug, the Yakan, and the Sama Bajau of the Sulu archipelago. And they have varied functions but mostly used for celebrations and are divided into two types. The two types are Kulintangan or Quintangan, where the gongs are arranged in a row. The other types are Tahungo, Agong, Salmagi, and Blowon Semagi, in which the gongs are suspended. Its name varies according to each tribe. There are two metallophone musical instruments of this ensemble. The first one is called kulintang. This instrument plays an important social property and is a highly valued priceless treasure that can command a high price as dowries. The ownership of these instruments indicates high social status and cultivated taste. Do you want to hear the sound of kulintang? All right, here is the sound of kulintang. So, how was the sound of kulintang? Oh yes, it has a lighter sound, isn't it? Okay, the next metallophone instrument is the agong. It is a large, deep rimmed gong that is vertically suspended and hanged in wooden frames. Listen to the sound of agong, and I want you to compare the sound between the agong and kulintang. Check this out. Now, what is the difference of the sounds of kulintang and agong? Very good! The sound of kulintang is lighter than the sound of agong, which has a thicker sound. So that's all for the kulintang ensemble. Let's proceed to the next instrumental music of Mindanao. The second instrumental music of Mindanao is called bamboo ensemble. Its instruments were made up from bamboos for the purpose of entertainment and personal expression of their spiritual faith. Did you know that there are different manners or way of playing these bamboo instruments? Yes, you're right. You can blow it using the air from your mouth, by shaking or hitting it with your hands, and lastly, by plucking it using your fingers. Isn't it amazing? All right! Under this ensemble, we have two different idiophone instruments, gabang and serong gagandi. Gabang is a native xylophone in an instrument bamboo keyboard on top constructed out of wood. Its main body is shaped like a coffin. I have a sample audio of gabang. Great! That's the sound of gabang.
It's like a xylophone but it's made of bamboo. Serongga gandi, in the other hand, is a guitar-like instrument made of bamboo. Its two cords are slit loose side by side and sounds like this. So those are the instruments of bamboo ensemble. But wait, there's more! Aside from ensemble instruments, there are also two solo instruments of Mindanao. Kudyapi is a string instrument made of wood which resembles an elongated guitar, and it usually has two strings. It varies in sizes, but it is normally about 1.5 meters long. Check this sound. Imagine, Kudyapi has only two strings and yet it produces a beautiful sound. And the last but not the least is the suling. It originated at Maguindanao and Yakan, where it is made mainly of tamyang, bamboo. A long and thin-walled bamboo tube with a mouthpiece circled with thin band made of rattan near a small hole. Please check its sound. What a very pleasant sound. Did you feel what I feel after listening the sound of suling? All right, it feels like we're floating in the air. Am I right? So we're done exploring the instrumental music of Mindanao and its musical instruments. Can you already identify the different musical instruments of Mindanao? Good! Let's give ourselves a round of applause for a great job! And now, let's have first our recap for our lesson today. We learned that the instrumental music of Mindanao has a variety of different musical instruments. Let's review our lesson and answer some questions. First question, what are the two kinds of instrumental music of Mindanao? Very good! The two kinds of instrumental music of Mindanao are Kulintang Ensemble and Bambo Ensemble. Second question, what are the two metallophone instruments of Kulintang Ensemble? Yes, you're right! The two metallophone instruments of Kulintang Ensemble are Kulintang and Agong. Third question, can you name the two idiophone instruments of Bamboo Ensemble? Exactly! The two idiophone instruments of Bamboo Ensemble are Gabang and Serong Kagani. And the last question is, how many solo instruments do we have in Mindanao based on our lesson? Correct! We have two solo instruments and they are Kudyapi and Suling. Well done, students! I think you already understood our lesson. That's it for today. I hope that you answered all the items in your answer sheets. Please review your answer sheets and make sure you have answered all the questions. Hooray! You did a very good job today. I hope everyone learned something new today from our lesson. If you have concerns and clarifications regarding our lesson today, feel free to write it in your modules and have your parents submit them next week in your schools. If you want to learn more about our lesson for today, you can also answer the additional activity found on the last page of your modules. You can always contact your teachers in MAPE 7 for more queries regarding your modules. Tune in for another exciting episode of Learning Experience here in our radio-based instruction in DepEd Division of PAGADIAN City. Don't forget the precautionary measures that you should follow when doing such actions. Remember the health protocols during this time of pandemic. Always wear your face mask and face shield. Sanitize your hands from time to time and stay healthy.
Once again, thank you for learning with me today. This is Teacher Novelyn Flores, your radio teacher from San Pedro National High School. And I am happy to be with you again for the next episode. Let's clap our hands together. Nahuman na gyud ni Teacher Novi Flores, no, ang nasangpit nga presentation. Okay, thank you very much. Yes, Sir Roms, no. O gani, nindot kayo ang iyahang presentation, Sir Roms, tungod kay iyahag yung gipakita dito, iyahag yung gigamit ang mga instrumento gikan sa Mindanao gyud. Makarelate ra gyud ang ato ang mga kabataan dinhi pod sakop sa Mindanao. Yes. Ma'am Sinya? Unsay atong Yes, Sir kadugang Romy. sa unsay imong evaluation sa presentation ni Ma'am Flores? Oo, ang iyahang lesson naghisgot kabahin sa nagkalain-laing instrumento music sa Mindanao. Giuna gyud nato og papasabot ang mga gamit sa ato sariling atin. Una man gyud ta sa asa gyud ta no, Wilong, before ta moadto sa ubang laing mga lugar sa Visayas ug Luzon. Ato nakatunan karon ang nagkalain-laing tingog, ang mga sounds sa mga instrumento nga kasagaran natong mabati sa mga kanang magtapok-tapok ba nga na magpulong-pulong sa atong mga kaliwatan Correct. nga ug mabati nato bisan sa layo pa ta makahibalo na ta og unsay selebrasyon nga naa sila ug unsa nga instrumento ang gigamit para makaproduce og music. Ang ako nakita dito, Ma'am Sin, kadtong nasunod yun sa ako ang alipatakan diretso, ang agong. Oo. Ang agong. Tungod kay, common mga sa Luzon Valley, sa Luzon Valley, nakaatuta ng purok avocado. Yes, Sir Roms, no. Sa mga gampang ba, diha nato makita kanang ilahang celebration nga gampang, mga buklog, kato nga mga sonata. Samtang dito pa ka sa una, Sir Dom, sa Dumalian Elementary School. Okay. Akong nakita to sa Sir Roms, no, kay kuan man gid sila ang taga didto man gid sila kada program namo magdala gyud ang ato ang mga timuay ngadto nga i-present. Yes, i-present gid nila dito sa program sa eskwelahan o gani ako silang giinganyo kanunay kaniadto nga sige ipakita ninyo kay aron nga dili mawala ba ang maong culture o mga tradisyon diha sa ato ang mga diha sa kabukiran. Okay. O gani dito gani Ma'am Sinya no sa ato ang nakita o sa ato usab nga nadunggan sa ato ang teacher nga gitagaan gyud niya og value ang maong kini nga maong mga instrumento. Oh, tinuod. Interesting kaayo na Sir Domi kay talagsara nato na mabati o kuan kanang maila-ila ang mga instrumento nga gipanggamit sa atong mga kaliwatan. In fact kanang mga agong ato nang mabati sa mga sayaw nga i-present sa mga fiesta, sa mga sayaw-sayaw presentation. Ako nang nakita sa Zamboanga del Sur National High School sa atong mga mananayaw Melengas dancers from doon National High sila. School main campus. O gani ma'am no, makita gyud nato si Roms no giunsa ni pagpili gani ni Sir Bob. Patriarka ang mga magtutudlo din iya gining gihan ay pag-ayo kung kinsa ni mga magtutudlo ang ay patudloon ani nga mga subject kay dili lalim ang magtudlo sa music. Kay dili tanan maayo gyud music musugot sa dili ni ana. Apan dinhi sa Pagadian City Division puno sa kahibalo ang ato ang mga magtutudlo pinagi usab na sa mga banggitang supervisors mga PSD ka Sir Domi in love of music maglisod ka interpret sa lesson. Di ba ikaw Ma'am Sinya kon ka kaning in love of music? Okay. Sa una ra to Sir Romy. Karon ning kida-kida na ta. Dagang guys siya nahibaluan nga mga kanta. Then mukantap ni siya na kumbo. Mag-ihaw pag ining manok og paggunitong microphone guys Sir Roms. Mas makakitag video kini kay nas video kini. Okay, masuko mo na sa pulihan. Mangilog og mic. Okay, balikan na to si PSDS sa June Cantila. Yes. Kay wala ba siya kahatag kanina evaluation sa iyang speaker, sa iyang resource person. Na Sir June,
Kumusta ang imong paminaw sa discussion ni Ma'am Kwan Gadina? Yes, Sir Rom, nindot kayo ang pag-discuss ni radio teacher Ma'am Jane B. Bukol, no? Iyang topic is about multimodal text. Ganina ato nasayran kung unsa gyud ang gikinahanglang proseso sa pag-ila sa nagkalaing-laing teksto nga atong nakita sa atong palibot. Kay kung paminaw na to sa pagdawat sa teksto, nagkinahanglan po din na basahon na to. Apotay ka ng paminawon, listening skills, listening. Dayon, kung nag-involve na og comics, na po na yung mga pictures, so picture reading. So daghan day kayo ang proseso sa pagdawat ana nga teksto na iyang gihisgutan ganina. Correct yun, no? Correct. So, paka-expect ba ta by next Thursday ang mga sunod na to nga mga speakers so far? Nung na may idea kinsa atong posible mga resource persons for the English, Sir John? Yes, for English, nag-start ba ta for grade 7. Karon grade 8 man para sa mga grade 8 students. Next week maminaw ang atong encourage ang mga estudyante sa grade 9. Grade 9. Okay, next week would be grade 9 topics in English. Hangtod ni siya paingon sa grade 12. Oh, grade 12. So, I believe na nakafocus si APS Basaya para sa atong secondary. Yes, after secondary ana mosunod na pud ang elementary. Yes. Yan. Sus, nindot yung kayo pagkahanay. Giplanuhan, ginigaayo si Roms, no? Giplanuhan. Ako ma-imagine ani Sir Dumi ang mapi ba? Oo. Kaning ila ni Sir Hubert ug ni Ma'am Sinya Pancho. Kasi sila maginindo partner. Okay, kung pinaka-components, music, arts, PA, and health. Upat. So, ang ilang na-present for the past 2 broadcast, music pa. Ang arts ani, kikinahanglan yun nga ma-video, or ambot, unsaon ni siya pag-present. Diha na gyud sa makita atong masukod ang abilidad sa ato ang supervisor si Roms. Oh, sino ka upat kabok na iyang gilayog. Music, arts, PA. PA ani murag klaro gini nga nagi mga gymnastics ani. Okay. Naato siya dito sa Tulawas si Roms. No, siya pa shout out din ning taga Tulawas ko naminaw gyud karon ang barangay officials ug mga magtutudlo. Ang ato usa sa mga speakers nato is gikan sa Tulawas man PA. Kitsa man si Ma'am Aranya. Okay. Grade 7 na siya. 7 teacher. Okay. Banggiitan po ni nga magtutudlo kani si Roms no. Dito unsa may paagi ka ani nga posibleng mahitabo ma'am sa balitok-balitok gyud mi ani Sir Roms. Kay mo na mailahang gisabutan sa supervisor. So dili lalim gid ay pud ang magpili no. Dili lalim ang trabaho sa supervisors kung diha sa pagpili pa lang sa magtutudlo nga iyahang isalang diha sa radio broadcasting. Yeah, ma-imagine ako ang arts so sa painting baka kunting papel na gina. Okay, makita po nato si Roms. Makita nato bisan sa mga national television gali si Roms nga ipakita gid unsaon pagbuhat dito. Okay. Kana may nindot kayo kay musuon man ang mga bata go diha sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Tiod na. Then pag-abot sa health, well, definitely common man na siya, especially relative kay na sa nahitabo na to karon nga. Correct. Ang atong proper hygiene tungod nining atong pandemya. Mo nang nagisgot man ta karon about COVID-19, atong i-remind pagbalik ang atong mga kabataan. Ma'am Sinya, kumusta sa imong district so far ang health protocols? Kamao man ni ang importante sa atong mga tulungan. So far so good ang District 5. Sir Romy, conscious kaayo ang atong mga teachers, ang atong mga principals no sa ato ang health protocol sa mga estudyante, ang mga ginikanan nga mo visit sa atong school nga mokuha sa mga modules. So daan sa gate pa lang daan naa natay ipang post nga unsay dapat himuon before ta mo enter sa atong mga school. So for this, thank you sa tanang mga principals nato sa District 5 o tanang mga teachers, head teachers and master teachers sa pagsunod sa atong health protocols. Actually, Ma'am Sinya, no, daghan sa atong mga teachers nga unsaon na mo pag-appeal diha, sir? Labi na gid ang mga teachers sa Bulawan Elementary School. Pinanguluhan ni sa ako ang Kapungak Group. Yeah. Naman mo si group Pungak International. Si Domingo. Si Sir Domingo. Ernelo Domingo.
Yes, no? Dito ko gahapon, ibisita ko. Sir, saan na mo gusto mo appeal diha, sir? Dili lang makita na ng inyong Panagway. Panagway. Hasta ang inyong skill ang talent. Don't worry, kay recommend na mo ni Sir Domingo. Lumina mo to sila karon. Okay. Nagtanaw to sila sa atong live streaming. Okay, Sir John, sa ato na lang concluding statement o kahado na pa kay ipahayag nga mga importante nga mga information para sa atong tigpaminaw. Yes, again, akong ibalik no ang atong radio teacher karong buntaga way lain si Ma'am Jane B. Rosales Bukol, teacher 3 o Garbo sa Otolinggi National High School. Kung adunay may mga pangutana, i-PM lang sa sayang FB page o i-comment sa atong FB live. Andam og tagana kami mutubag sa inyong mga pangutana. Now, in behalf of EPS Joserian Basaya, pwede sila mo contact ani nga number if nasa dugang mga pangutana. 0930-133-9232. Again, 0930-133-9232. Now, sa ngalan sa ato ang EPS Education Program Supervisor, Ma'am Joserian Kuwa Basaya, nang hinaot nga pinaagi ni ining programaha nakatabang kinigdako sa atong mga tigpaminaw. Ilabi na sa pag-review sa atong mga grade 8 students sa ilang module sa English. Hangtod sa sunod higayon sa susamang adlaw matag Huwebes sa may alas 8 hangtod alas 9 sa buntag, magkita-kita ta o magpaminaw mo dinhi lamang sa DXMB 1053 Malindang Broadcasting Network. Kini inyo ang PSDS U1 Cantila. Daghang salamat. Okay, thank you very much, Sir June. Okay, Ma'am Sinya, sa atong concluding statement. Yes, Sir Romy. Lastly, atong gipahibalo nga sa sunod simana, si Teacher Salomes from Pagadian City Comprehensive High School ang atong mauban o mabati dinhi sa kahanginan for grade 7 week 3 lesson. Kini si Alilenzinia Ampong Pancho, ang inyong Division ALS Focal Person and District Supervisor of District 5, o sa ngalan sa akong kauban sa buhat, Education Program Supervisor for MAPE, Sir Hubert Patriarca, magaingon, daghang salamat sa pagpaminaw. Stay safe and healthy and may the good Lord bless us all. Good morning, everyone. Okay. So, Sir Dom? No, wag nawa naman po tayo. Dali rin kayo ang usa ka oras, Sir Roms. Dali ra, eh. Napopos na sa Dali ra. Ingana siya kapaspas. Okay. Apan naagyo na nga kuha og natutlo nga atong mga kabataan karon. Ang ako na lang si Roms no diha sa tulawas karon nga nagapaminaw maging ato ang mga barangay officials o ang ato ang mga magtutudlo karon base kay sila sa in-service training. Nangabila ko ni sila unsaon pagkuha ning certificate. Di basta-basta. So Kadlaw na makuha. okay, magkita-kita ta karong taon-taon mo sa ka naman sa kita si Roms no aron sa pagmonitor sa ato ang mga magtutudlo ug paman giunsa ug unsaon pagbuhat pa ang Actually, Dom, no, talking about pagkuha nila sa certificate, ako ning appreciate ko bisag na nabilar sila. Kaysa akong pagsuroy-suroy good for the past 3 days. Yes, Gikan atong Tuesday. Ang mga teachers nato intact sila sa usa ka area. Kay ngano nga intact tungod kay naa sila ansiran. Yes. Mo answer sila sa mga lesson kay naa may evaluation. Ang naganindot diha si Roms kay di po day katagag certificate kung di ka ka-answer. Mabito na kay ko nga, uy, mas effective man ang virtual hinoon kung mag-isgota sa face-to-face training. Kaya kung ma-imagine sa face-to-face ang mga magtutudlo nga wa ganahay sa speaker, nagsigi og selfie, nagsigi og Facebook, gawas sulod, adto sa CR, ang uban pahuay kadyot. So nakita nako nga sa past 3 days sa virtual, halaka pagka-seryo sa mga magtutudlo. Lingaw kay si Roms no, idugan pa gyud ako diha si Roms nga bisag naminaw sila ng adlawan, pagkagabi ilahan na pong paminawon kay replay. Ug masipyat ug for 100% man ang 100%. result. Correct. 100%. So naagi masabtan ang ato ang mga magtutudlo karon. Pagbaid gini sa ilang mga kibalo si Roms. Tinuod na.
nakaingon bitaw kung uy nindot ang pud di ay kayo ang gihimo sa central office. Okay, ang nakanindot pud ani kay ang mga PSDSs nato ug ang atong mga IPS nagalibot sa Aperte. matang eskwelahan. Perting suroy. Okay. Oh, ang atong CID chief ug musuroy na siya sa mga logbook sa atong mga eskwelahan ato aga balik-balik ang galan sa mga PSDSs ug IPSs. Correct yun. Kini ubos usab kini sa pagdumala Yes, sa of atong course. tikon nga Schools Division Superintendent Dr. Danny Bicodoba Tinuod na. ang ato ang maanyag nga gwapa nga Assistant Superintendent si Ma'am Colleen Imoricha. Ma'am and sir, daghang salamat. Siguro si Roms no, wala man gitay oras. Ang ako na lang ikasulti is daghang salamat sa mga magtutudlo din focus sila sa ilahang trabaho karon ug sa mga kabataan una nato mga bata gikan sa elementary ngadto sa senior high school sa ilahag yung pagmonitor ni atong programa sa 105.3 FM nga pinaka the best diri sa Pagadian City. Okay. Okay. Kay sunan wala na magitay oras hangtod na lang sa sunod higayon at ang iugma alang sa atong lain usab nga presentasyon. Tomorrow is Friday. Kalabot kini sa subject nga ARPAN, especially na specialized ang IPED o ang TLE. Ang atong mga guest ugma no less than EPSS Kabatingan Junior and Dexter Jones Field. Yes, Ugma ka na sa atong tulmanon DepEd Pagadian, edukasyon sa kabataan. Bueno, as I said, wala na magitay oras, hangtod na lang sa sunod ni gayon. Sa ngalan sa atong Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova, kini ang inyong alagad with Domi Mata, Romy Sason, alang sa atong tulmanon DepEd Pagadian, edukasyon sa kabataan. Kaninyong tanan, good morning and God bless. Magandang buhay.